Na diha kay. Ay, pre. Unsa may tuyo? Magtagay ta? O tagay ta. Pero na ako napalit ito nga cellphone pindot ta. Ha? Nindot pa kay nindot kayo. Ay, binuang niya, pre. Cellphone pinalit. Ako ang cellphone. Kanan akong kwarta ay may gani kay nahalinan jud ko sa akong yuta nga katong yuta sa akong mga ginikanan sa una. Pero ko ubay jud kay kwarta ro ba sapi na ko ron. Nanubra akong sapi ron, pre. Oy, ina ra ka dere, pre. Pre. Kakuan pa kay ganili pa kay dugay pre kanang anong ingon ka magpatawag ka pre nga mag-istorya ko na ta. Sa to istoryahan pre. Istorya lagi gibing nga kay kunin mo yab. Ini kung natay problema gamay sa balay ba? Oh, sa to istoryahan ron. Ako pre ning dool lagi ni mo pre kay ini kung kuan kay ta, amigo kay ta. Oh, kumpare pa. Kumpare pa gyud. Sus. Oh. Wa gyud lay tinabangay kundi kita ra. Oo, way lay magtinabangay pre. Kita ra gyud kay gikan pa pagkabata to pre, dongan ta pagkabata, nagamigo ta hanto nagkakumpare ta. Wa may lay magtinabangay des tong barangay pre. Kita ra gyud mag sa kalipay o kalisod pre. Tinabkuyog ta. Ya, mo tabang jud na ko pre. Ug na ako sa kalisod. Akong naakas kalisod pre, nya ako duna lang ko ikatabang, mutabang ko pre. Nya kung ako nas kalisod pre, nya ikaw na kay katabang mo, tabang ra ko. Aw mo tabang. Awan na mo na saktong ko pare magtinabangay ta sa usa. Ato isaad karon pre nga magtinabangay ta. So pasabot nimo pre. Mo tabang jud na ko. Ang mutabang, oy kay mao man atong gisaaran karon bag-o pugod ta nagsinaray. Tabang gyud ko nimo. Ha, pre. Nali ko problema nga to gamay sa mga baya. Oh, karon ako manghuam nimo kwarta kay. Kinanglan kay kong kwarta karon. Ano pre kanang mura mag kanang wa man sa koy kwarta sa pagkakaron pre. Nang basin ugma pre usunod semana pre. Mangita og pamaagi nga makatabang ko nimo kay sa pagkakaron pre. Wa jud koy nahotron, wa jud koy kwarta. Wala koy ikatabang yun nimo sa pagkakaron pre pero makahuwat na ka pre basi makakita og pamaagi nga makita og kwarta nga makatabang ko nimo financial ba. Eh sa pagkakaron pre wa jud koy makuot diri sa gamay. Ya, inay na sa ko pre. Wala kay gatag no pre, sa gamay lang man ako madas mo. Wala jud koy kahatag no pre. Wa man sa koy kwarta sa gudre pre. Sa gamay lang pre. Ha? Sincere kay pre kay basta ako pre mutabang jud ko nimo kung naa lang. Okay pre. Inay na sa ko. Kita rin. Tuhan na. Nagsinaray mi. Kita kay gos duha ka mata nako. Tagiyab sa kwarta ya karon. Wa ko si kwarta. Kita rin kung parehay. Wa gyud. Iyang promise. Iya siya rin nagkuhan. Sus, iya rin gubay ang mga saad-saad nga magtinabangay. Paita, tawahan na. Pangitaan ko rin paagi ang mga kabaw sa juguan na niya. Oh, laaya. Wala naman gini mo laad ako mga kumpare diri nga suot. Pikas barangay na ko'y amigo nga kumpare na kasuod ako. Si Boy Isog. Sa Pikas barangay, nasa ko'y suod nga amigo nga si Tatay Pisot. Kami ang katay-tagay yun. Naghanap akong kwarta kapalit ko ano. Wa aja minduol. Yapos. Magwat-wat ko basig na usa ka amigo nako nga mulaag nga ri. Ako wat-wat ko diri. A few moments later. Pagkaway klaro to ako ang kumpare. Nga sinaaray mi nga magtinabangay. Oh, manghuwa man sa dayon pagkabungo sukok. Nya marabag na ikabayad, wa gusto si trabaho. Ya akong kwarta, hinaguan ko na akong kwarta gud. Nya huamon lang. Ya kanu sa ka mabayaran. Nagiahak. Tando-tando ra magwato among sabot to kay para di lang siya malain pero buto naon. Kung tabang ato niya. Tapulan kayo ni kung ako manginhanglan makatabang kato nako. Hala oro to siya ore. Ang akong problema, ako na lang katog kay total ako ra pa mosulba sa problema kay di mo sa to katabang nako pod. Karon perting hula nimo nagsinaray ta nga magtinapangay ta wa di ka mo tabang nako kay mo kung ano kay dagang kwarta wa di ka mo bunot bisag 50 pesos lang cellphone ako is mugoyan. Goodbye. Pre. Oh, ano ka mangga pre? Init kay sa inyo ha? Kadugay sa niyo. Bote na kaniyar ko nagbuhat diri. Mag-inom ta kami. Ay, tagarag kwarta. Asas. Tagay. Magtagay ta pre. Di sa kumugtagay rin kinaki problema sa mga. Ako cellphone diri. Usman. No, palit tani. Oh,
Apa kayo? O kaning akong pratagay, ako lang ibayad na. Sige, sige. Pila mo na. Aw. Ada akong nanay, iya pa na. Dog ni. Ya. Moro to kay. Ato ko kinalagi problema semua. Sige, sige lang aja. Naka-cellphone naman ako. Sus, kindutan akong cellphone eh. Mas nindot pa tong cellphone eh. Kumpare na ko tatay episode pero mas nindot pa ni. Ako to adtuon siya kay. Ako ni pasiyaw na niya makigtagay ko niya. Ako adtuon. Pre! Pre! Saan ang tutog bangon na diha kay? Ay, pre. So, sabi, tuyo, magtagay ta? O tagay ta. Pero na ako napalit ito nga cellphone tinduta. Ha? Nindot pa kayo. Nindot kayo. Ay, binuang niya, pre. Cellphone, pinalit. Ako ang cellphone. Sam. Bago pa ako napalit ganina. Imo ang kunoy noon. Kasi napalit, pre. Binuang, pre. Kumpare tayo kung binuangin. Unsa man tawag ka. Ako ang cellphone, no. Di mo ko kalimot sa cellphone, no. Oo. Ano mangangkor man ka ana nga maora man nagporma sa imo ha. Ikaw ba, komedyante yung kay kasigihan ko mo kabuang salik ka na tuog ko. Ay, kung binuangi ko. Na. Nagbaligya na ako kumpare. Ay, binuang na, pre. Ako ano. Unsa gibaligya ba? Napalit din mo? Oh. Unsa napalit nga kuha mo ni? Imo ra man gikuha din kay natuog ko. Gila di ko ato ni kumpare na ko si Boyisog. Si Boyisog. Kumpare ni mo Boyisog day. Nadugay ng panahon oy. Dito rin mo na napalit? Oh. Pagka iya din gikawat ako na bahala ka din. Ako am ni tanawa. Oh, tanawa na tanaw wallpaper oh. Ako am na. Gila na ka to iyan gikawat din ako kana tuog ko ganina. Sa tong kumpare niya. Scam ka to. Ako tong pagitaon. Patya to iwa mo to klaro de. King tawhana. Patya to. Sa agtaw to na. Ang kumpare. Iya din gikawat di samtang natuog ko de. Bahala ko sila magkamatay to sila. Total ako cellphone na ako. Bahala ko sila. Alin sa silpot sa kong kupare. Ano yung gibaligya sa kong kupare sa kwarta sa lata. Pre! Oy pre! Saan pre? Kada kong problema gini man nung may atubang ron. Ano yung problema pre? Katong gibaligya ni mga cellphone. Pari mo ito na ako na katatay pisot mo nito na eh. Di na ako ito pre. Na! Provide na yun ako. Binuang mo na yun. Ako ito pre. Ako ito pre.